Man, kuha ni mo jukso? Oh, mao na wala. Sige, kadali lang kay kuha ng kwarta. Usa mo? Mao gini ngayon niti 30k. Ha? Ah, hotdog. Dili man ay maom, dara akong ibaligan. Boss, kani mo tana boss? Sa na? Saan ba kaning gipus ba nga motor 30k ba? Dili man ni banda daw, dili man sa godo da dapit. Oh, kita mo na. Naro daw, wala ka bubong, aroyo, presidente. Tanawa lang na sulod, nada ang motor. Sige boss, salamat kay boss ha. Dara pa ka dili. Naro gina boss kana, da sulod. Tuwa Sige, kita. tanaw na ko diri, salamat. Ayo. Ayo. Hoy, sumaya to adong. Pimunta sa may mo ah. Okay, paliton dire. Suman, kaning atuang mga feeds. Dili boss. Pan ba? Murag mo man ang motor to gipus nga 30k oh. Sunada kay kuan ni palit ba? Barato ra. Ay, ni anday kadayon kay daghang day konsulada ni kay Mao gani gwapo Pinsan eh, original eh, genuine. Gwapo gani nga motor ron arang gipus mo ni yung gipus di ba? Oh, ako nagpost na ikaw to nag-PL day nga mo ni dayon. Oo ako to. Mayo kay, oh, gibantihan ni mo dayon nya. Suman, kuha ni mo jukso? Oh, mao na wala. Sige, kadali lang kay kuha ng kwarta. Usa mo? Oo, may dala ko Mao gini ngayon niti 30k. Ha? Ah, hotdog. Dili man ay maom, dara akong ibaligan 30k. Ano ni genuine kay mga parts mo ng 30k. Way mo na akong giingon ninyo. Kani mo 30k. Gipus kani man oh, kini kitim doki man yung gipus 30k nya gipus 30k. Ano kani man Kawasaki imong kani man Kawasaki na imong ibaligya di ay. Magtuo man pugag 30k ni, nga kani magidang dapat sa 30k. Oh, tanawa ra gud ang imong poso, tanawa ra gud oh, asa man ang asa wi giposo mo dai. Kani? Kinaw. Gago. Kani dai? Nangutan na unta ka kung asa ani kitulog ko na ka motor oh. Na, nagdaho mo ko kini siyempre, bugapo kini nga motor kini kitiim doki oh. Pwede magapasa nag Di ka kursunada ni 30k ron eh. adili ko. Dapat yung 15 mil or 20 mil. Wala lugi ko ana. Ha? Lugi ko ana. 30k ra gyud kay ano, tao pag inibuto ang siya ko. Wa makay klaro po ba? Wa makay klaro mag-post mo, boss. Dapat na mag-post ka kani imong i-focus kini ba? Kani imong i-focus kini. Kana may na-focus oh, tanawa ra gud. Hindi man na i-focus nga imo lang slide din mga pilon. Nangutan na unta ka kung asa diha kay tulo man ang ka motor. Di kung ikaw buyer, palit ka, kani jud imong hang nasa mindset nimo kani imong paliton kay kana gid imong i-focus oh. Mo kay klarong muligya, boss. Ah, Susunod kani mag-post kani ka. Ay taro nimo picture ang isang yung usang kulurang motor yung baligya tanawa. Og dili kayo lang kay damay daghang nang-inquire pa mo palit ana. Sige, ato na ko boss, ikong bro, padayon boss. Nagdahon ko, kini akong ganahan, bakit nga motor, bakit? 29k na lang. Adili ko, ato na ko boss, mangita kong lain eh. Ikaw na, ngati ka ba? 28k. Ngayon din ka boss, ato na ko boss. Klaro kay. Wa joy kay. Way klaro nga bayad, gilangan lang nga ako sa pagpanglaw baboy. Kasunti na niya ni makapalit sa ani og 30k.